Unsa man ni klaseng bayanan nagpautang oy? Nagpautang lang ni siya, wa siya kasabot sa negosyo. Unya ra ba sa daw ending ani kita na nangutang, kita na mahayon. Dapat ani nagpautang kay bawo manukot. Mao bitaw mangutang mi kanami kasarag bayad. Di sa ending ra ba kami na po'y kuan-kuanon nga. Kami na po'y bahayon, kami na po'y sisiyo nga wa pa ni bayad. Yan sila rin ang problema sa ilang pautang adi siya kabalo manukot. Negosyo lang sila wa sila kasabot. Tungtong ang negosyo ano wa kasabot. Nga ending ako'y basolon. Bantay lang yung sulungon, di ko ni silang balay. Di na mong bantay niya batasan style niya. Bantay lang ginin ako, sulungon, di ko ni, hindi na mo kasabot niya. Klase ni pagnegosyo. Nagnegosyo sa wa siya kasabot. Tika naman imong kuto eh. May namin dauban imong buhok. Ayaw po to eh. Ayaw ka para madaghanon pa na ako na. Uy, imong lamingon? Oh, Uy, unsa man lutuon nimo? o lutoon ako na kaya ako ang lingawan karong pandemic. Agay, gawin sa mangkaoy, mura po kagairok og utol ay. Wala nguto ra man na. Inaya lang, di mo na munuod ka na ikalagot. Kumusta naman tong mingkanahon nga pututon nga blandig buhok? Tong nangutang nimo. Nakabayad na to? Wala pa man to kabayan. Na, saan wala tayo papalitan ni Kuan ron? Bugas? Unsam po itong mikanaha, oy? Liwat kayo sa iyang bana, palautang kay naong. Tambok, itong tambok niyang bana ba, palautang kayo. O pag mga ito nakabayan. Uy, wala tayo pampalit bugasan ni ron. Huwag ko magoy ka, paningil pa. Usay na kao ni Emilita? Usay ay paabot, huwag man ako. Ako man dyan noon, pato sa balay, no? Pantay, kaya ako ron. Sulungon kita ka. Antay lang ka na ako. Emilita! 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 Usap ka! Ay, nga naman na. Nausak ka! Nausak ka! Nga naman lang kasi akong balay. Usay nga naman hula pa ganikuan. Ha? Napala mo paabot? Ha? Paabot ko nimo! Nagpaabot ko nimo! Asa utang? Na ako man dapat maningil lima. O ba ganay na suko ganiko? Anong inahanap pastada nimo? Mula problema ninyo. Kamo ba gusto mong utang? Kamo ba gusto mong suko? Wala! Problema sa ninyo! Magpautang mo di mo kabal man ako! Dali, God! Magnegosyo mo! Taruhan na ninyo! Dali, Ikaw man pala utang. o ganay na! Dali ko! O, sabi nga! Manulong mo dyan kagbalay, kusog ka manulong. Dali, naglakot ko kaya nagpautang siya ano! Wa siya manukot! Mahulong ka! Gusto ko lang ni mangutang ka na yan. Hindi, may ka ba? May sabi! Mautang ka! Mautang! Sa mukha yung Amerikana, pag buko sige mautang, ha? Wa man ko nimo! Mubayad bang ko! Mubayad ko sa dinis na barig 26! Mubayad ko! Nyara! Nyara, kaya ako pagsugod. Na!